Koy, kinsa madaog sa tuwa, iyahan ning dulaan ha? O sige, sige. Kung kinsay una maka 5 tuwa, daog na ha? Oh, sugot ko ano, oy. Sige, sundan na nato. Bato, bato, pik! Pika. Ano ka, lagi po hindi ka mabunalan. Sige, panapod. Bato, bato, pik! Bilasan! Tunak ba? Tunak ko. Okay ka, Koy. Bato, bato, pik! Pildi, ako na po. Nadugin. Ano bunalan? Bato, bato, pik! Balos ko! Ngayon lang ko, nalipong na ko. Kusog na po kayo kamubunal po. Trinak ko ha. Bawi, teko, sige na. Bato, bato, pik! Bilasan! Poro na ko, poro. Sanalong, Ano, pitin ka ron. bato, bato, pik! Naon ko, nakabalot ko, totpor. Ilang, ilang sa kwa. Bato, bato, pik! Ikaw, dahil bunala, pero ka na ako. Bayan na ka. Katakuhan, magiging kita. Tulang, hindi ko sugot ko. Wala ako, balik. Bilang nila ko ibang. Ako, manggunin ko yan. Bilang ko. Paglalis na po ni mga Piat City. Oh. Ibang. Daog lagi ko. Sige, paglalis mo diya, nalagay mga guba diya ron. Kula taon yung tamong duwa. Wala ko ibang. Ang lagi, unsa naman po na. Bantel, mo sa kuha ba? Daog doon. Yati mo mga bata mo, inang pangkuyo. Jijik ko yung manggudyo, muwag dulaan. Siya may pelikula ko kuya. Daog man ko bato-bato, big. Isang bukag ninyo. Amin ang laan eh. Moran din yung giawayan na. Palibot. Lingkod ya, lingkod. Kabangkon mo, ilong ko. Ilaw na! Pujo nung buwan niya. Balik lang ko. Napaganin mo. Nagapat dali, nagapat ng mga naong ninyo. Uy, wag. Distansya mo kamay kayo ng pag-dito. Uy, kung maugtas, mangkuhan niya akong mga manghod. Uy, di na kaya, dili na din ako sila kaya bantayan ba? Hey! Wala kong mahimuan ni. Mangairan na rin kong bibisiter ani. Bahala na. Limag, kaya ning gawa sa kuwa. Mantag na yung makakitaan eh, para na mo apply dali. Uy, Pabs! Uy, Sir, Jo. Pabs! Wanted babysitter inquiry in CD? Patak ka naman nagbasan, pataan eh. Sa inquiry in CD. Inquire inside, mangguna. Aw, ay nang hari ka babysitter di ay? Ang hire gani ko no, kay di na nako kaya bantayan tong duha na ko kapi at city nga isuon kay di na nako makaya perting badlungon na. Ay ako na lang eh, kaya minus yung pamasayro ba? Pila ba sweldo? Ah, binuang man imo mo pa kay pag-apply mangutana na dahil sibildo. Kabalo di kang bantay og bata. Na, kung pensahan mo sa babagsoy nga ako, tigbantay sa mga pagbangko na ko sa una. Bantay bitaw na paalig-alig nimo duha. Sige, magsugod ka karon niya ang imong monthly 1K sugot ka. Ah, gamayar, pala duwang kay puna gamay pod. Ah, sige, kuha na lang 1,001. O kana, larga, bites. Mga bites, larga. Sunod na. Hindi ka una. Pwede ka mo si Si imong mata wa kay nasugod. Lambusan ang takaning dulaan dalid. Ah, mga City. Anak ko yung hire na babysitter ninyo. Yali ka, Jo. Makaantos ka nagbantay sa mga kuya? Ay, niingon man siya nagpalig-alig na siya rin tigbantay siya nga pagumangkon sa una. Sus, kamundo ha? Basic ka kay Muskuha. Bisik, Jo. Awon nung nato. O sige, na ako ilakaw karon. Jo, magsugod na kagbantay sila ha. Larga na, boss. O sige, muna unahan. Pwede ka mo siya, boss, kung tuba ba? Kamay lang. Sa basa, ang takang buhanga ka. Ang trabaho, minom. Kita, kanino, imna. Hindi na. Bantay na sila. Ah, sige, kabala rin. Larga no. Sige na, lakaw na ko. O, nahin na dala no. Karon, ako'y bantay sa inyo ha, yung badlong ha. Bantay mo sa kuha. Kuya, dating gawi na po. Matik na, uy. Kung sa inyo yung duha? Muloy, gay mo ang una ka. Stoy, kamundo ha. Kuha ko yung bangko ba kay Talog TV. Unsa man kadyo nga, ikaw may gipabantay sa mga ni kuya ng suguon mo minimo. Ako na ba? Kuha ko yung bangko. Bagong ka naman. Balik! Uy, Balik! Nugo. Nugay kayo sa buon. Na. Bikoy, bikoy. Nasubok mo kayo ay. Sige, dali po tanong. Da, pasara. Na, gusto nyo ba? Lingkod na, kamahalan.
Yati mo mga bata mo. Ibutangan, di naglangsang. Sakita sa mulubot, oy. Taga! Yati mo luwal ka, Smarto, Dre. Mulubot, ito. Sakit kayo mulubot, ito. Ay, tulong ka mo. Sunod. Sunod. Ayun natin! Ito. Santay, manggawas ka. Anjo, oy! Uy, dulaan kayo, magkuyan ni ba? Maklita ko, imo ni Koy! Kuhain na espada, di! Klita! Ay, salamat. Hindi mo lang duwa o. Tanaw sa TV. Eh, mas maayo ang inyong kauntaon mo sa tanaw TV. At tuol ko silang rate, be. Pero, tayo siya, Koy. Sili pa daw si Anjo dito, naminaw man. Iya, tuwa siya dito, Koy, ha? Dua ako, duwi. Grabe. Tanaw to sulod sa rate, be. Wow! Kini, may mundi. Yahoo! Ang sulod sa rate na paploy. Oy! Ah, hindi kasi ako di baso ganda mo. Uy! Yan, nakuha ang pipsi si Anjo. Wah, Koy, pulig tuyo! Sige. Kuya, sarap pipsi kuya. Oh, lumit tayo. Wow! Tagay ko, Bi! Minsan siya, oh! Bipsi ay! Ako malaki, no? Ako ka na lang, Bi! Kikuha ko kay Kukoy! Sium. It's movie time. Kau lang dyan yung mundi. Sana Awar na dito, Koy! Basig mo siya nang ipangilabtan ato! Sige kuya, balik ko na ako. Kuya, nasi Anjo sa sala, nagkaon-kaon, nagtanaw sa salida. Nihati ning Anjuan ni! Koy, luko na to, Koy! Sige kuya. Pipsi, lagi na. Tuyo naman eh. Koy, luko na to na si Anju kay nasa ko ang remote sa TV! Sige kuya, ikaw bahala. Iwan mo lang TV nga. May remote dere. Yati na ni. Naglag na si Anju, Koy! Gani kuya no, murag ng itlog ana ba? Pulunga. Ano na to? Sige. Sige! Ito na, Koy! Ito na to, Koy! Yati na ni. Napalo na po. Uy, mga Pet City! Ano siya mga Anju? Nagdali-dali mo ka! Mo gani kuya no, murag na kita ok. Yati na yung balay hadlok mga kayo ni. Tingnan mong kuya, muundang na ko, muuli na ko. Asa mga Anju? Nagdali mo ka! Yati na yung balay hadlok kayo, muuli na ko. Wala ka na. Ay, hadlok. Daot man yung bataan eh.